Hayig saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and opportunity again na mag-share ko sa mga karon og pulong sa Ginoo. I know this video dili ni siya kawang to learn the word of the Lord sa ato ang kinabuhi. Ana ganing pulong sa Ginoo sa Romans chapter 14 verse 23. Apan kun mukaon siya nga may pagduha-duha, hukman siya sa Dios kay mikaon man siya nga wala ipasikad sa pagtuo ug sala ang pagbuhat sa ingon. No, this verses ang passages niini nagahisgot about sa ayaw daw ang nina or ayaw daw i-entertain ang imong igsuon sa pagpakasala. And this passages naga-describe about sa pagkaon. No, ana gani ang word of God nga kung mukaon ka, you must do nga kinahanglan mag-glorify ang Ginoo. No, sa matag inom nimo or sa matag kaon nimo dapat mag-glorify ang Ginoo. The question is, sa imong pagkaon or sa pag-inom nahimaya ba ang Ginoo sa imuha? If dili, no, kana nga situations makahatag or makaangin sa imuha sa pagpakasala. Ana gani siya diri sa verse 23, no, sa chapter 14, no, apan mukaon siya nga may pagduha-duha, hukman siya sa Dios kay mikaon man siya nga wala ipasikad sa pagtuo ug sala ang pagbuhat sa ingon. Kini nga verses gina-describe nga ang pagkaon dapat mahimaya ang Ginoo. And mao kini ang ato ang life, no, which is kung mukaon ta or mag-inom ta, ang maka-benefits which is ang Ginoo, no, mikaon ta it because kabaluta nga sa atong pagkaon nahimaya ang Ginoo niini. And sa pag-inom nato, no, kabaluta nga nahimaya ang Ginoo niini. Kanang walay doubt ba sa tanan nga mga butang, or in short walay doubt sa tanan nga pagkaon. Mao kini ang pangutana about ba sa ato ang pagkaon kabaluta nga nahimaya ang Ginoo sa ato kay if dili, no, kana nga klase nga pagkaon na atong gikaon kinahanglan, no, dili nato na siya kaunon. Like for example, sa pag-inom og bino, do you think if nga gainom ka og kanang bino nga makahubog, ang Ginoo mahimaya sa imuha? Dili. It because ang iyang pulong dapat whether nga nagainom ta or nagakaon, i-consider nato nga ang Ginoo mag-glorify sa ato ang ginabuhat. Ana ang iyang pulong. And these passages nga naga-describe about sa ato ang kanang actions, no, the way nga gakaon ta, we honor the Lord, no, the way nga gainom ta nga mga soft drinks, dapat i-honor nato ang Ginoo. Kay kung sa ato ang pagkaon, no, kay kung sa ato ang pag-inom wala na himaya ang Ginoo sa tuwa, then wala nato na glorify ang Ginoo. That's why we consistent na kinahanglan sa matag adlaw ang Ginoo mahimaya sa tanan natong ginabuhat.